Mga ison, di sa man nagikan ang gibansay nato sa Katoliko nga pag-ampo alang sa mga nagamatay. Ang atong tubag mga ison, gikan pagid ni sa daang kasabutan, panahon sa mga Hudiyo. Sa 2 Macabeo 12:42 ngadto 46, 45. Naghisgod diha nga si Judas Macabeo naghalad og sakripisyo alang sa mga nangamatay nga mga sundalo. So usa day kini karaan nga tradisyon sa mga Hudiyo o mao kini ang usa sa gibasihan sa Simbahang Katoliko. Na panahon ni Kristo wala ni undangan niya kining maong pag-ampo ang posibilidad nga kadtong mga nangamatay diha sa sala nga tawag natong binyal o dili makape-emperno nga sala pwede pangyampo. Si Kristo mismo sa Mateo 12:32 klaro kayo nga mingon nga ang makasala batok sa anak sa tawo mapasaylo apan ang makasala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo nining kinabuhi ug sa sunod. So unsa may implication diha nga ang pagpasaylo di ay naa day pagpasaylo sa sunod nga kinabuhi nga dili ning kalibutan. And mao kini ang pagtuo sa Simbahang Katoliko sa gitawag natong cleansing state nga mao ang purgatorio. Nga mao gihisgot na usab ni San Pablo sa 1 Corinto 3:15 nga dunay kaluwasan nga moagis kasakit sa kalayo. So through fire pero maluwas. Ug mao kini ang mga basihanan nato nga gitudlo di ay. Unya sa daga na sa simbahan sa early church tingali sa mga first to third century gibansay na ni sa early church, no? Gani sa panahon sa panglutos nakita ni dito sa Roma sa catacombs. So sa maning catacombs mao kini ang murag taguanan sa mga Kristiyanos ni adtong gilutos pa sila sa Roma. Dito dunay mga gitawag og inscriptions. Unya ang inscriptions dito gipahinungod sa mga nangamatay nga mga martyr sama sa word nga ato nakita nga may God refresh your spirit. So spirito patay na sila. Kanang ang mga inscription nga pray for us. So magpaampo sila sa mga santos nga mga martyr nga nangamatay. Una ang mga church fathers. Nasayod mata kani church fathers mo kini ang mga direct line nga sumusunod sa mga apostoles sama ni Tertullian sa mga 2nd to 3rd century. Klaro kayo nga nag-mention siya og pag-ampo, prayer for the dead diha sa Eucharist, no? During the Eucharist. Nga naa na di kini naka-record siya kapanahon sa Santos nga Misa naghisgot alang sa pag-ampo sa mga nangamatay. Sumo na nga sa Misa Ros Katoliko, doon na tayo pag-ampo sa mga nangamatay. Si San Agustin sa Hippo, so mga 4th century, na naghisgot usab siya sa pag-apil, sa pag-ampo sa mga nangamatay panahon sa Misa. Si Saint John Chrysostom, no? Nga naghisgot usab, nag-encourage siya sa mga Kristiyano sa pag-ampo. No, pag-offer, paghalad ng mga pag-ampo alang sa mga nangamatay. So, long before nagbansay na di ay ang mga Hudiyo o ang early church. Si Kristo, ang early church. Kanong sa manday nagsugod gining pagsupak sa pag-ampo sa mga nangamatay? Maigsoon mga panahon na sa Reformation. So, sa mga 16th century na. So, 1,000 years nag-ampo na ang mga Kristiyano sa alang sa mga nangamatay. So kay lagi ang pagtuo sa simbahan ng gituko ni Kristo, nga mao ang Simbahang Katoliko, nga ang atong pag-ampo wala mahunong diha sa kamatayon. So pag-ingon mag-inampo ay ta sa usag-usa, samtang buhi pa, wala na mahunong samtang mamatay na. So sayop ang gihuna-huna sa mga reformers ug mo'y gisunod sa mga bag-ong sikta karon. Nga dili ni sila mag-ampo sa ilang mga sa makalag sa mga nangamatay. So, invention na sa Reformation o dili na mao ang historical truth nga wala sila mag-ampo alang sa mga nangamatay. So, 2 Macabeo 12:46, no? 45-46. Dunay praying for the dead. Basin mo yung sila. Uy, kanang apocryphal man na, di man na tinuod nga libro.
ang Makabeyon. For your information, mga igsoon, mo na gitawag og Septuagint, no? Sa Old Testament duha ka Bible, no? Ang Hebrew Bible nga wala ka ng Deuterocanon ug ang Septuagint version nga dunay Deuterocanon. Ug matud pa kanang gitawag og Greek Old Testament mao na ang gigamit ni Kristo ug sa iyang mga apostoles. That's why si Kristo nagtuo, no? Nagtudlo mahitungod sa pag-ampo alang sa mga kalag, no? Kanang Matthew 12:32 nga dunay kapasayloan sa sunod. Pero kanang naay sa sunod nga kinabuhi human dinhi. Ug mao na ang atong masabot kung makamaot ta mo sabot sa Praying for the Dead nga gikuha gikan sa Book of Maccabees. God bless, hinaut unta nga masabtan.